Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Katag pagtagad mahigala ang atong mga iskutanan ro nga buntaga o niya may papaminaw sa atong mga idol sa 93.9 IFM atong kauban DJ Lino. Karon buntaga may galabalik na ka DJ Lino. O balik na kay dunay mga rakit-rakit ni DJ Lino. Niya mo lagi na daghan may mokuha og rakit-rakit ani kay gawas mahigala nga mo MC mo kanta pa. Sama nila ni DJ Boy K o ni DJ Mikey nga gawas nga mo MC mo TikTok pa. Okay, so may papaminaw sa mga idols 93.9 IFM. Okay, kuman mahigala ganina itong kauban si DJ Boy K, karon si DJ Lino, unya taon si DJ Mikey, muapasad mga kaigala. Ano tas to mga isgutanan, mga sukit dig paminaw? Ang mga senador na iritar, kining pipila ka mga senador, ang ubang mga tao sa mura bitaw magka-iritar sa usahay kay unsa man ko ano mura magduwa-duwa na laning kalakiha kining election, pero usay makaingon sa tanga strategy sa na lahi-lahi yun. Kini bang kalaki ning substitution? Ang substitution hantod kini ni ang mahanging kamanggod, mahang manggod tanga. Kano sa baning kalakiha unsa maning kay kutob pa sa November 15 ang deadline sa substitution nga pwede pa nga bisan ang usa ka kandidato wa mo dagan, wa mo file sa certificate of candidacy, pwede pang mo substitute. Pwede pang mo puli. O sa basketball pa, parihad to mga higala kaniadtong kang Duterte mahigala. O baka karon ibutang ta out bato in Sara. Ibutang ta, no? Murag basketball mga sugid di paminaw. Murag na duwa-duwa na lang hinuon ning kalakiha. Pwedeng sabton nga sa man mura mag nabusuhan. Pero pwede sang sabton na aman sa balaod. Unsaon nga naman sa balaod ingnon nga apart na pud sa strategy. Naa nang balaura dugay na ng balaura naa na dinha. Wa gamita kana. Wala na gamita nga part sa strategy. Na pwede nang inon nga gigamit ang tanang pamagi. Abogado sa kunas digong, abogada sa nasara, kasabot sa na mahigalag. Wa may nakigamit kayo anang mga politikos una. Kini mga Duterte may nigamit anak mga sukit tig paminaw. Kaya kanagong substitution di po ka basta-basta mo gamit ana o dili sige ka popular. Mo nay kwan kini gong inani na iritar ning ubang senador kay wa pud sa ka posisyon ba nga sabli kalakihang ibitin-bitin masanta. Wa pa kayo magkaposisyon na murag na sa chest pa ni mahigala, sa chest pa ni nga duwa indekin na stalemate ang tanan. Unsa pa ni na baboy usa ta. Kay naniid pa unsa man ni kalakiha. Kay kini si Sara Duterte Carpio game changer man gini. O mudagan sa mahigala dayon o dili ba? Mo ni problema daron nga kadugay ba ning kalakiha November 15? Uy, ngano ba ning substitution? Mo nang ingon ubang senador, tangtangon tala ni i-abolish ta ni, wag tangon ta ning balaod labot ining substitution. Kini mang higala dako ning diskusonon gus kongreso. Dakong diskusonon sa kongreso ni. Og wag tangon ba nang balaura o dili. So do naman gyud mo debate ana nga wag tangon kay gihimo ng pangabuso na. Og uban po yun nga ayaw lang nagwag tanga kay na naman daan balaura. Part naman sa strategy. Kay kita go mga Pinoy sagod kabantay ka og una sa kag deklarar nga mudagan ko mga presidente ko mudagan ko pangitaan dayon ka mga higala og isyu unya kung taas pang panahon maguba ka gyud balikon nako og mudagan lang kag senador lang mudagan lang ka og kini ni ang posisyon mahigalang bisag vice president di pa kay kamo tingkay parehal na sa barangay mahigala og sa kini ni ang syudad og mudagan lang kag konsehal madadapa di pa kay mo tingkay mudagan kag vice mayor di pa gani kayo pero mudagan kag mayor kanang mga single post gyud ba mayor dagan kag gobernador o tingkayon kag gyud dagan kag presidente kay budagan na kag senador di man kay kaukayon gyud
mudagan kag Vice President, dili kay kaukayon. Unsa may nitawag kinis Bongbong Marcos ang example na ko ha. Dagan ig senador, wa man kay utang kaya. Di dagag Vice President, wala kay uting kaya. Karon, dagag presidente gi uting kaya niyang Oxford record nga wa ka gradual. Pero ingon yung spokesperson na tagaan og diploma. Kini mo adto kagawas nasod mga higala, lain-lain magunang kuan god. Nay diploma ko no, special diploma, ha. Pero dili degree mga higala nga naman giklaro man sa Oxford. Nga nganong magawas man niron tungod kay ang yang gidaganan presidente. Oh, sana Manny Pacquiao panalitan. Si Manny Pacquiao dagag senador, wala man kay uting kaya. Og didagan pa ni Vice President Manny Pacquiao dili ra ni kay uting kayon, dagag presidente di unsa hitabo. Ha? Iyang gipuhalan pos Bongbong Marcos sa Oxford University, University of Makati sa niya. O tingkay kagyod kumudaga na karito kwan. Mao po ni usahay posible mao ning gigamit sang Duterte strategy ni niya ngadto pagdagan sa 2016. Pero kining strategy og sigiha gamit ni mga higala, moingon sa kagwa naman luma naman ang strategiha. Pero ang final gud nga decision ini, tinuray lang mao ang mga tao. Maigo ni kadugayan mahigala kini debatihan sa Congress ug nay mo challenge aning nianing maong provision padong ni kahimo og political question. Ngano man ang mga tao may final nga mo decide ani. Kay moingon kag kanang strategy mahigalang substitution wa nanay ayo. Nan karon mo substitute si Sara mahigala. Ang mga tao naman og way ayo nang balaura di maayo og maayo ba na ang mga tao gi makahukom inig abot sa eleksyon. Kung mudaog mga higala da maayo di ay. O di mudaog da di gid maayo. So lalisunon kini nako. Now, gisugda naman sa mga senador, kaya na-irritar ang mga senador, at ang tangon talang substitution, kaya murag hasol man kayo, kakapoy ba kayo inani, o budagan, dagan, o di budagan, di budagan. So, nanga-irritar ning uban, kay wa makapurma ning uban, gumikan ning bitin-bitin ba? Marukoy mo sa kunis Duterte, mga higala, unya, o sundugon po ning Sara, amot, o butinood ba kaning Sara, dagan o di ba, wa pa may klarik sad ning mga sukit ning paminaw, kining substitution, murag nabutang mga higala, og giabusahan sa uban, giduwa-duwaan sa uban, pero ang uban sad may higala, dipindig asa ka ni dapig, panalitan og against kang Presidente Duterte, may suko ka gyud nga, bida na substitution ka wagi, ayo. Og loyalista ka Duterte, mingo man nga, buot lang mo, strategy man na, mas balaod. So, nana mahigalay mabutang. So, dakong lalisonon kini. Mo nang mga senador, ni himo o ni file ini gidiscuss na kini mahigala sa Senado, nga wag tangon kining balaod sa substitution. Kay, dili maayo matod pa, kining balaora. Now, sa ako nang gingon, pwede na pros and cons ani. Doon na mingon dili maayo, doon na pa mingon maayo. Kay kinigong usab-usab na itong hunahuna, may gala kinigong tao, usab-usab yung hunahuna. Panlitan ni dagan day ka kasamang kay, dagan ka. Pag dagan mo na kunahuna ka nga, murag mo magikoy angay day mo dagan. Mawidlo ka, kasi may buot ni mawidlo ka. Imo man ang katungod sad. So man ang dadako din lesonon. Tinuod na ngamin ka nga, unsan man substitution bala ora, mo na magbugal-bugal naman mo na magiduaan naman ni mahigal, mo may magbasketball din nga substitution. Mabitin ang uban. Pero gigamit man ang strategy gud lagi kay balikon ako og mosayo-sad ka o declare nga modagan kag presidente. Sayo-sayo kag declare sama mahigalas ni tabo ni Manny Villar. Sila sa Maruha sa una, sila may pinakasayo ni declare modagan presidente. Agi tirahan og mayo sa Manny Villar. Gi-issue mga higala Manny Villar, di ko kalimot ang C5 scandal. Kanang C5 road scandal. Bidang gubaang Manny Villar anak mga higala. Hasta pa to mga advertisement ni Villar may higala kuan na ba ka naka-isa to ingay ken to yung advertisement ni Villar. Naka-experience na ba ka na mamasko sa kalsada? Nakaligo ng basura. Dagi bugal-bugalan tong iya mga advertisements. Naliligo sa dagat ng basura si Manny Villar. Mura mag sa mga bukol-bukol. Santon Hair Plus Capsule ang ilngiga DJ Lino. Mo na DJ Lino nga kuan na iniga kuan ba? Deadline man og mausab ang nahunas tao. Mabuot mo o yan substitution. Nidagan ka ni file ka og mausab ang nahuna. Kinigod mga higala nga kinigod namang iban nga hangyoon gyud kadagan Lino DJ Lino. Pwede mga hashtag let Lino lead. Let Lino lead. Unya ikabot panahon file ka lin. File ka pag file nimo unahuna kang murag man ka ang day gyud. Di lang ka mo padayon. Karon o di kang padayon, nausap mo nahuna. Naka-realize ka ba? Napakong ni ka pagka
Pagka napakong baka ka, pagkapakong nimo ka, uy, di man day maayo ni politika. Pag-file nimo, remember ha, sawa pa ka mo kandidato. Muhim ka mudagan ka, mapailak ka mudagan. Nya labi nag-file ka, inig-file nimo ron, wa pa'y campaign period. Ni-file ka, pag-file nimo, sus daghan na may nangayo nimo. Daghan na may nangayo nimo, posible magina may tabok kay bisan gani og ganang nibuan ka mudagan ka, daghan man moadto kag baryo. Hindi kadto mo baryo, maingon man nga ay mo gidaganan mayor or gobernador. Abot mo sa baryo, tawag ko na kanan, oy, Gobernador Lino. Oy, gobernador daw ka ni gobernador. Ah, nya pun ini among giinom be. Oh, punan mo, nya ang sumsuman pod gob, ha? Sumsuman, oh, sumsuman ka. Labi nagmahubog na. Ah, daw wala problema, daw ganun eh, ha? Wala okay ka dagan din eh. Daw na. Kahuna-huna ka makarealize ka nga. Wa may ayo ni politika di Jelino nga. Binuam ni politika dayo, kadako pa dito gastuan eh. So napakong ka. Ini kapakong nimo may withdraw ko. Buti mo. Mo na sang ini-withdraw nimo. Mingon si kay, ako lang mo substitute. O pareha mo partido ron. Kanagod lalisunong dako ni. Kini mga senador sila si kasama ni Sherwin Gatchalian, Senator Meg Subiri, Nancy Binay, Grace Po, Joel Villanueva, i-file sila ini. Para na ko okay. I-file na din ha. Pero mo agi ni o debate dakong debate kini. Kaya doon na may pros and cons yun day. Ah, pros and cons man eh. Kami nga uy, nya may file di ka. Pag-file ni mo ron, ang filing October 1 to October 8. Pag-file ni mo, naka-file na ka. Pag-file ni mo ron, naka-realize ka nga, may ayaw giday oy. Way ayaw, gikan ko ni file, pag-file na ko, pag ulit ako sa mo, gitapukan na ko, gipangyuan ko daghan. Nausabi mo na huna. Nausabi mo na huna. Yang bote mo, withdraw day. Withdraw lang ko, di ko dayon na. Nga naman, kini sumpay ni, abi ni mo, sumpay ni Daykin, ako inon sila ha. Inyong isgutan, kining substitution nga provision, tangtango na. Sumpay ni dito sa atong qualifications pagka-presidente, mudagang presidente, sumpay ni. Nga noong sa'y sumpay? Kay ang atong qualification mudagang kag-presidente, at least you know how to read and write. At least, pa'y mga play kag castle diya sa kwan, gaysano. Prangkang pag-istorya, mga playkas gaysano Daykin, pangitaan pa kay na kay diploma, na kay kuan din na. Gradual ka sa kuan, gradual ka sa Oxford. Gradual ka sa Makati, ha? Pangayuan pa ka. Tinulay lang, sa magka-gradual ka high school, sa may imong kuan. Mo apply kag trabaho bisag janitor, pangitaan kay bakla imong educational background. Pero mo dagan kag presidente, ang imong qualification, at least you know how to read and write. At least kamao ka mo basag mo suwat. Di natural sumpay na dito nga pwedeng substitution kay karon igo ka kamang basag suwat. Nya napakong ka uy. Tuod no di maday sakto ni akong gisudlan. Mga apply kag driver, ingon man ka at least high school graduate. Pero mudagan ka pagka presidente, at least can read and write lang. Sa to pa ka ng grade 1 ka, grade 2. Can read and write naman ka na. Abakada ana. Abakada, ABCD, ana, no? Ba, si kaka, ang baka, bababa. Pababa ang baka, kaka. Dum-dum ka na, day. Grade 1, Hini-pini is a hen. Hini-pini is a red hen. Amo na to libros grade 1, kinuno ka, day. Kamao kang basa. Pwede ka nang mudagang presidente. Nang mga apply kag driver, pangitaan nakagraduate kag high school dong. Nga mga apply kag driver sa kumpanya. Graduate kag high school dong. Sa nakaktaa kag college sa man imong transcript of records. Pangitaan ka pero mudagang ka presidente, di ka pangitaan transcript of records. Di ka pangitaan. So karon inig-file mo, sumpay man gud ni. Ako mo sultian na sumpay ni. Ganong substitution, sumpay ni dito. Kining balaod ra inig-study nimo sa balaod gud di mo na kay tutok lang kaso sa provision imo na i-connect sa pikas provision. Ini-connect nimo dito. Tuod no. Ang atong qualification at least kamao ka mo basa og mosuwat. Di natural kung igor ka kamao mo basa mo suwat, napakong imong umahin ka oy di man dito. Or di ni maayo ni akong gibuhat ay mo withdraw ko. Nausabi mo na una nya sa badan nimo dag nausabi mo na una. Napanalita no karon pagdagang presidente kabantay ba mo 97 ka book ang ni-file. 97 ngano ni file man kay balikon na ko lagi ang qualification nato kung kahanggaw ning atong kalaki must know how to at least you know how to read and write. So ang kumilik wala na option. Pag file nimo dawaton ka sa kumilik.
Dawaton ka wa man sa option. Niyo, kamaw ka mo basa busuat dai, pirma man gani ko sir, di kamao. Tarawa. Nya pirma nimo bisag grade 1 ang pirma nimo, ha? Si Ada naglaba. Sa to day katong sa grade 1 na to mga libro ba? Mao man ang libro to si Ada naglaba sa Ada, ha? Kamao nagambasa, kamao ka mosuwat. Dawaton kas kumilik. Karon, mo apply kag driver sa kumpanya, inyo maka-graduate ka bisag high school lang dong. Asa may mo diploma. Mas lisod pa ang mga apply ka na kontra sa mo file kay presidente, ha? Nya karon apay lain. Kanang mo apply ka bisag helper o kanang driver nyo dong. Wa ka tanaw sa barangay clearance dong, wa ba kay kaso dong? Lisod ra ba kay ng helper unya do na kay kaso unya? Basig maunay mi lisod o basin niya di ta kasaligan. Pero mudagan kag presidente, why pangutana pag file ka dayon. Na kay kaso dong Hesus na nga konbikto ng ganinang uban. Tanawan ng mga nanagan, daghang kasong giatubang. Nakadagan haladagan gyapon. Nakatubag kaso graft, dismiss na ng uban, ang uban mahigla naa. Gi-technical na lang nila na dismiss. Ang uban sad napay itong daghanin ka mga kwinanggol ba? Dapat Aguinaldo Doctrine ay. Aguinaldo Doctrine. Bisa pag dako kay kag korupsyon ng imong sa unya ni dagan ka, pag dagan nimo ni daog ka, ang imong administrative case wa na to napapas na. Kaya but po sabot ko no nga gipasaylo kas mga tao. Kaya mo na, mga apply kag helper, mga apply kag driver na kay record, oy kawatan ka man dako day do na kay record. Bisan pa og wa ka makonbikto pa. Pagtanaw sa imo rin na blatter man day ka dong. Na blatter man day ka day. Adik lang sa kumdawat nimo day. Pero dagan kag presidente, nabay mo ingon niya, oy, nakatubang ka Sandigan Bayan. Imo ingon man na may padmo istorya ng uban. Nakatubang bitaw Sandigan Bayan pero wa pa man konbikto. Ha? Gi-file pa man. Ini ka konbikto mingon na sad. Konbikto lagi pero wa pa may finality. So ang atong qualification sa pag-file palandaan pagka-presidente doon na problema ang daan. Di natural, inigabot sa panahon pakong imong ubay ay na di ko mo dayog dagan, nya magbote mo. So dahil lalisonon kining dako kay ngano man kining substitution nga provision inyo ning tukion isumpay didto, i-connect ning article, i-connect didto sa qualification pagka-presidente. Now tiyan mo na, karon nandaan pila kabuk danagan, 97 kabuk danagan. Dahil usan ni dagan ingon sa ang iyang profesyon scientist, international scientist. Unya, ingon siya, ang iya po nga running mate o trusang scientist, nagkasinabot ko silang duha. Kaya iya ko nung pamagi, kasama nga na ni, kinisikwan ay. Ano ba to? Kini scientist, si Laurencio Yulaga, ni file. Scientist ba siya, ni file. Ang iyang vice board, pala po kasinabot sila. Ang iyang advocacy, matod pa niya nga, kanang COVID, masulbad na. Ang makubid, imong palingkuron lang, maghimo lang kag lingkuran nga dunay voltahe nga 12,000 volts. Palingkuron nimo, i-on nimong kuryente, mamatay ang COVID. Sigurado kaya gun na COVID patay. Kaning utok ka, nganong gidawat man sa kumilik? Because technically, ang kumilik say madaot din mo dawaton dakin. Wa mo yung option. Ang kumilik, once mo file na diha, ang imo is ministerial duty lang, ministerial duty. That means dawat-dawat lang ka. Nang iyang vice po, dingon iyang vice. File po niyang vice, kisama na iyang running mate, si Alexander lagi. Niya, unsa mapay ka ang Alexander, ang ihi, himuon na tong perfume. Kanang klasiha sa utok, dili ni mo, nagmingon na day. Ay, mo-withdraw lang ko, di lang ko mo dayog dagan. Ingon di ko, wala na ni withdraw, hay, wala na gyud, kaya di na pwede. Na dihaday tanawa ha. Ang katong lalaki si luwag ang iyang running mate nagsinabot na naman ni pakuguning duha. Ang iyang running mate siya ang ihi kuno pwede madadapat tong kwan. Ang ihi sa babae mahimo kunong fertilizer, madadapat ang liday. Pero ang sa lalaki mahimong perfume. Nakaron, o kini makahuna-huna day kay mingon nga mo withdraw lang ko. Mahimo ba ning isyo? Dili. Mo kisi-kisi ba sila nga dili na pwede. Ngano man na? Wala, because immaterial man yung mga tawhana. Karon na issue man gud kay umuwidro na sa bato mo, pulis sara mo dakong butang ba? Dakong butang. Pero kini mangwidro niya, scientist niya, muwidro niya gipulihan dito ko, wa gay problema. Bahala mo ni mangwidro mo niya. Dapay lain ay, dapay lain babae, kining usa ka babae nga ginganlan may galag si Kwan, Miss Maria Antonia Aquino. Igon sa kaning noy-noy.
Maria Antonia Aquino, mi file og certificate of candidacy sa Comelec ni dagang presidente. Gipangutanas media paghuman. Nganon dagan magka-presidente. Insa kaduhan ako namatay, unya gipadamgo ko, nakikita na kong Ginoo og gisultian ko nga padaganon ko. Wa gaba. Tiyo mo na. O kani mo, pag-abot sa November 15 mo withdraw ni day. Imo din ning butan. May hindi ka wayo, nay, dili wa na withdrawin, file na ko ka. O di pwede oy. May kita ba makayo salamat sa Dios ni withdraw taon ka day. Wa gaba. Kinisikwan. Napay usa, lahi po ni usa nga ni file, kasabay nga to na yung file nga. Ngano ni file maka? Gisugo ko sa puting dawinde. Wa gaba. Nya, dapat kato si Rastaman, yung file, pag file, gipanguntan sa bidyang, ano ni file mga sa, ako, half Rastaman, half human, half zombie. Wa gaba. Nakadaghan mga higalang sinyalan ang na-file. Nakaroon, di mo pa withdraw na. Mayingon ka nga, na substitution. Once naka-file na mo, file na, di na pwede mo withdraw. Wa gaba. Ano ko yun? Kinisa nga provision, isumpay ni dito, i-connect ni mo dito. Di ni pwede nga kwan. Ha? Still kakataon na. Dahil kasi nagyo usa, dahil siligan binji tangiyan ay. Binji tangiyan ay silingan sa Negros. Isabay niya na ito, Binji. Danilo Roble, taga Negros. O sa address Negros, mabatil mo sa Negros. Sus, ginoo ko ni Dagan o Kapitan na pilde. Ni Dagan Congressman na pilde. Karon ni file pagka-presidente. Wa gaba. Taga Gihulngan City, Negros. Katawal ko yung Binji. Wala nga mo silingan ni Dagan. Karon, kini mga kasiha sa tao. Labi na ang ako ginako ng si Aquino gyud kay ingon sa nga namatay na ko sa kaduha day. Unya nakiistorya niyang Ginoo nga ang Ginoo ni istorya gyud nga dagan ka para maluwas nimong Pilipinas. Wa gaba. Ang iya ra bang Ginoo, ang ngam sa Ginoo si, tama, ako gibasa ningon, 2 nights ago ako po ay kinausap ni Yahweh Elohim. Kining Yahweh Elohim numdum ko ani katong sa Plaza Independencia, si Engineer Maniha. Kinumdum ko kana si Engineer Maniha usa na ka professor sa CIT University. Kini kong CIT University, engineering to nga professor, banggiitan to nga professor. Daghang mga engineers din nga na andel ato maniha, saludos ato maniha. Ngilngig kato. Pero pastor sa to siya sa ilang relihiyon. Ang ilang Ginoo na si Yahweh Elohim. Unsa may naitabo tos Plaza Independencia, dugay na sa mga kaigalaan pero ang record na sa KBP kay giimbisigaran may gala ang mga nagkubirit sana si Manny Rabakal. Giimbisigar ang apil. Kanas Manny Rabakal, gibisigaran, may buntag ni mo, Sir Manny Rabakal. Kasi may ni-cover dito. Na-cover dito sa Plaza Independencia. Kaya niingon man si Kwan, Engineer Maniha nga, ako, luwason ko ni Yahweh Elohim, magsunog ko sa kugulingon, diha sa Plaza Independencia, tanaw lang mo, ayaw ko ninyo luwasa, kay after 3 days, mabuhi ko. Sus, Ginoo ko, astas Pulauro, kanas Pulauro, inana-lana, pero karaan naman yung reporters Paul, apil coverage Pulauro dito. Ambot pang tanas po, na-appeal ba sa investigations KBP day? Kaya ako nabawaan si Manny Rabakal, hapit man si Kwati yung pagka-broadcaster. Kaya giimbestigar sila nga ngano nga ila kuno ang gikubiran, nanigara na hinoon to, o gunya, kanana ang, kinini ang, si Manny mga tumurag nagka-trigger sa Indekin, kaya mag-interview sa iyang tulumanon. Sa mga engineer Maniha, tinuod yun ka nga magsunog sa kugulingon. Tinuod yun, kaya ang kong Ginoo si Yahweh Elohim mo, luwas ginako. Sige ha, coverage. Pagka-coverage ito, ikubilan ni Manny Rabakal. May buntag ni mo Sir Manny, may ganito ito may interview Sir Manny, katawanan kining issue ha. Kaya ingon si Manny Rabakal, okay, di ana gyud no, dalay mga kahoy din he. Unya gipatong-patong na ni mga kahoy, di ana, gibubuan na sa gasolina mga higala. Unya, mura magdi man tali ni mo dayon, tanaw na to ni mo dayon ba ni, puro mura di man. Sus, ingon siya, ayaw pag hindi ka mo dayon gyud ko. Ni dayon gyud na mga higala ko ano, hasta tong iyang mga kalas Pulauro naka-apil og cover ana. Katong iyang mga ginsakpan, mo nagdagkot ang iyang brother-in-law ba today? Gidagkotan na sa Plaza Independencia. Ang mga pulis wa kalihok kaya ayaw lang kay faith man sa pagtuo man Sus pagdagkot na ron siga ulbo ang gasolina dito. Patay mga higala si Maniha. Nya sigig singgit samtang aso-aso ang kayo nga Yahweh Elohim. Nya mga tao po dito nga, iya mga membro ilang tabanga. Ni ang fire department ngadto ng bumbero kay pasilitag tubig. Yun ayaw pasilitag tubig. Kay mabuhi na ron to taon. Mabuhi na. Abay nabuwa nga wa man.
naugdaw gyud taon og namula na sag baboy mahigilang mura na sag kanana ang baktin ang iyang gidak-on kay sunugod. Ug wa man gyud mabuhi mao tong ang kadtong iyang mga membro nag-iyahay naghadlok kay pasakaan sila kaso sa pulis. Wa gabae. Lagi na criminal case na niabot Supreme Court ng kana kasuha. Kay dito man gilalisan mahigalang sa to murder to or dili kay ko man. Wala gi ko na diha na mahigalang ang freedom of religion, freedom to believe o freedom to act on one's belief. Grabe ang doctrine anak nga decision Supreme Court galing kay tay oras ani dot pantay istorya ja kasamang kay. Una nga kana ba min ka nga wa na substitution lalisonon dako na kay isumpay man nimo nadto o atong klarohon ha. Pero kanang qualification bisag kinsa lay makadagan tan-awon sa na ninyo kay angang man og kanamingon nga o ako gipadamgo kon Jesus Christ idagan pagkahuman pagka taw-taw ningon na usab ko huna di na lang ko kay ningon Jesus Christ hindi na ko padaganon nya usama nimo ron imo din ninyo nya wa na di na pwede kay di file lang ko ka. Wa gabae. Kaya dunay mo substitute, mga katong substitute, ako substitute ko, ako may tarong-tarong. Ay mo pong ganda na mo dakin. Kanago substitution, bida. Ay nalasa, kay tungon sa oras. Standby mga higala, Element 558 Manila, musunod na karon dayon. Sangan sa kinitibok ang pwersa sa DYH, pero min sa bagos kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagspangingon sa tanang panahon sa tanang higayon na laygon ng Diyos, may buntag Pilipinas, tatak, RMN. Hustisya, katarungan, radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.